Maayong buntag mga amigo, makiglaan ko na like dapat sa lubutan or. So karon padulong day ko magpalit og pagkaon kay break man nako. So magmalit sa tag pagkaon kay hot na tag konsumo sa balay. So moadto day ko sa isa sa pinakabarato diri nga tindahan diri sa akong gipuy-an. Well, wala na ko na nagpuyo but diri gyapon kong palit kay dito naman ko nakabalo sa lugar gud mo kabalo sa laing lugar. So balik ta sa tuong ginapalitan. So medyo distansya gid siya gamay sa ko ang gipuy-an but okay lang naman tayo sakyan sa purpose di ba? Manay sakyan kung dili gamiton. So actually kani nga tindahan doon ni siya sa akong gipuy-an dati. But di siya matter. Balikan gyapon nato, di ba? So nasayop ko diri pag sulod kay abi na ako pwede mag-parking ari nga dapita. So pagka-realize na ako nga bawal na mag-parking, ni balik dayon ko sa agi ngitaw laing parkingan. Tira, di ba? Igo lang ni U-turn. Kaluoy nga bata. So nangita sa taglaing parkingan para makasulod ta dito sa tindahan. So I just found out nga pwede mo na makasulod diri di ay sa ilalom nga underground parking. So mo ni siya. Naglibog pagkudra kung sulod ba ko diri nga dapita, di ba? So pagka manana check kung okay na parking. So diretso na tas tindahan. Underground parking na siya. So nagdala ko sa akong salupin. So narito diri sa Iceland. So reason why na ako diri ko sa dagang siya barato diri sa may dagang piso nga pagkaon. Kay budget man ta. So diri lang ta sa mga tinagpiso no. So it's 1 pound. So kana siya kuha sa tag kada isa ka flavor. Tilawan nato tanan ba para dili masayang ang lakaw. So tag sweet and sour, and then ang sa padadihan kalimutan ko sa pangalan, and then fish pie. Ito ko fish pie mong palit. So natay abot sa pangalan diha, and then dalasagna, and the spaghetti bolognese, and another version of lasagna. Gusto kong palit ng taan pero medyo namahalan kong slight. So check na lang ta na maybe siya lantawon lantaw rapod pero I'm not sure kung charo siya tastes lasa. So naglibot-libot ko dire nakita na ko ning sauce kuray. So libot-libot akong sa pabay malipilian. Sumurong palit 3 for 5 pounds. Tulo ka klaseng prutas. And then libot-libot dire kuha rin tag soft drinks. Ay saba. I'm so unhealthy. Sige lang. Panagsaraman sa dun panagsanga kanunay. Libot-libot. Pasinday na yung mapilian. Ice cream. Lollies. At so na-attempt di ko kuha aning Ami kay siya lang tawon. Aning Snickers nga ice cream ug Twix. Pero pagdalan ako kagalingon. Wag muna ngayon. Nag-budget si Dudong. And after that, diretso na ta sa counter para di naman naganato ang gipalit. Butang sa counter para mabayaran na diretso para makauli na dayon. Ambot kung pila akong nabayaran ng pagkaon. Pero sakto ra po siya ba sa ako ang budget. Actually credit card ang bayad aning ta mo natay cash. Wala tay sulod nga to ang debit card. Anyway, so sulod na taan dayon pagkaman nara siya. Isa jud ka bak sakto jud kayo sa kabag ang gipamalit na ako. So after that, padulong rin ko sa sasakyan. Padali mo Colby kay ang gadali ko. Kinapa ko duty. Okay. So narong sakyanan, doon na kayo sa parkingan.
So pagkamana sulod na siya diha. Pagkatataod, uli rin kay gigutom ng bata. Diba? Pak, ayos na. Sarado na yun. Pak, sulod din sa sakinan, paandar, and then lakaw na yun. So, mura na siya kung gibuhat karong adlaw. So, bye guys!